Kining kalibutan mga igsoon lumalabay, dili ni permanente. Ang kinabuhi sa dinhis kalibutan lumalabay, dili sad permanente. Gilingay mong tupad ing na dili ka permanente. Di ba? Ang uban wa gyud mulingi. Mahadlok man ta mo dawat ana usahay nga kamatuoran nga di kita permanente lumalabay. Ako gahapon ni 60 nako, 60 years old. Salamat sa tanan nga ni celebrate og ni duyog sa akong selebrasyon niya. Padayon pata og sige og himo sa akong pangandoy nga mao gyud tinuod nga selebrasyon, ang pagpanghatag og mga bugas ngadtos mga 3,600 ka mga kabos, tag 5 kilo ra noon, og ang pag-repair sa mga gubaon kaing balay dinhi sa ato, mga 60 ka buok, 10 niya nanatay 7 nga na repaired niya. Kini magpadayon ni siya hangtod kanus mahuman ngano man tungod kay lumalabay ang kinabuhi dinhi, pero dunay nagpaabot nga hukom. Banhawon ta ni kamatay nato matud pa sa tong ebanghelyo, banhawon ta niya kun angayan tang pasudlon og langit, dunay laing matang sa kinabuhi didto nga mao ang kinabuhing way katapusan. Mura na tag mga anghel din ata mga matay, pero didto na sa langit. Pero adto tas impierno, siguro kita nga mo na gitawag og kamatayong dayon, kana bang pagkawa na gyoy bili sa kinabuhi. Ngano man kay sa impierno ang kinabuhi sunugon sa kayo. Muna ilingi ay mong tupad ikaduhang lingi na gusto kang sunugon. Pangutan na gusto kang sunugon. Nabitay na istorya na ako siya, ano man ka father nga dili man kay ka mo pabor anang krimisyon, kanang ipakrimit ba ang patay. Nako may mangyud ilubong kay natural manggina, sugo man sana sa simbahan o niya mao man sana gibuhat sa lawas sa mga santos. Aduna hinoy uban gipangsunog sama ni Santa Catalina, gisunog man to siya, pero gisunog ba to niya wa mo dukot ang kayo mo tingal ito nahitabo, pero dili sila mo nagpakrimit. Nako kuan gud tabalaan gud ning atong lawas niya unya padir lain kay tan-awon oy nga lain kay bation ba nga ibutang ka didto niya ang mga uod mo hinay-hinay ka o di mo kalain ana sila. Nako niya di kalainan nga isugba kas kayo. Nako sige kuno be butangan ti kag od madara na nimo gwakle, pero isugba ti kas kayo ganahan ka. So di sad nako may mo na kay patay naman sa tapader, okay ra ginang sunugon. Nako niya ini kalubong sa nimo patay naman sa ka ikaos-od sa imong lawas, patay naman sa ka unsa may naana. So lain man gud imagine nako lagi kayo lagi. Kamo kuno imagine na hay may mas arang-arang iiksa kas mga od o iiksa kas kayo. Sige. Pero kanang duha, kanang od o kayo gihisgutan na ni Kristo nga isugba kas impierno diin ang kayo dili mamatay ug ang mga od dili mamatay. So kung maimpierno dayta mga igsoon, kanang od o kanang kayo maunay magsigi og dagmal nato ug wa na nay katapusan. Ngilo kaayo ang impierno. Sige, ikatulong lingi ingna gusto ko malangita. Sige ingna gina kanang imong kuyog kinabuhi dadanas langit nya unsaon man pag puyo sa langit magpractice na ta dinhi sa kalibutan nya unsa may atong praktison ang pagkamanagsuon kay matod pa di Kristo didto sa langit wa nay minyoay
pulos na ta mga anak sa Dios. Basta mabanhaw na ta, anak na ta sa Dios, pasabot, usa na lay atong amahan, kitang tanan managsuon. Mao na dinhi sa atong misa, magsige kitag ipakita ang panag-inigsuonay. Ang sa English dili kayo clear, pero ang sa Cebuano nindot siya ba ang meaning. Kay kani manggong misa, mao manggod ni ang selebrasyon dito sa langit. Nya panahon sa misa, kitang tanan sa matas Ginoo managsuon. Mabitanang mo advice ko nga ayaw lang sa mo pagpangamin inig-ingon nga ipakita ang panag-inigsuonay ay sa mo nang amin-amin kay gipakita man na diha ang pagkaginikananay o pagkaanakay or pagkaapuhay o pagkaapuhan. Wa man na, di man na mo'y meaning igsuon tang tanan. Nya dito sa langit mo na'y mahitabo ang mga banag asawa dito managsuon na lang. Nana, ang mga managkabit dito igsuon na lang basta malangit. Mo nagi-practice na namo kaming mga pari ug madre. Di ba? Among tawag sister. Mingon sa si sister, father, o managsuon na. Mo rin ang istorya. Di ba? Pero masipyat sada. Hitabo sang dili angay. Pero mo na ibutang na sunahuna nga igsuon ta. Nya kun ang imong igsuon way gikaon, mo pakaon ka dili. Kung igsuon gyud nimo nya niili kang igsuon nimo, di ka katon sa imong gikaon samtang ang imong igsuon ganganga in taon gatan-aw nimo way kaon, nya ikaw perti nimong habhab. Mo na nang hatag tag pagkaon sa mga way gikaon. Di ba? Dili gid Hinoon na ingon nga makasapar gina sa tanan nilang kagutom, pero may na lang ba gesture of brotherhood nga pakaon ta. So kamong nipalit og slot para atong si Tio nakapakaon na mo sa inyong igsuon, pwede na mong malangit. Di ba? Pakpakan na to ang namalit be. Pila na atong halin sa si Tio? Halina na taog 34,468 slots, pero naapay 5,532 slots nga available. So ilahos tanig baligya hangtod karong, hangtod ugma Domingo pamasin mahurot ni siya ha. Pero na ini text nako, ambot ganahan mamuani siya pader. Daghan pa man din ng balay nga ayohonon, no? Kanilain na sa ni siyang isyo. Kung ang imong igsuon hapit way bongbong ang balay, way atop ang balay, gitabilan lang og mga tarpulin o kanang mga sako. Nya ikaw gapuyo kag balay nga nindot, konkreto, na pagi coral, air condition pa. Kung niila ka nga imong igsuon ang imong silingan nga wa gid intay tarong nga kahigdaan, makaako kag ligid-ligid dito sa imong katre nga naa ng mga tawhana sa imong palibot, imong mga igsuon. Ganahan ka? Uy. Di ba mo tingog? Inang dili. O inang, ganahan ako pa dir. Adto dyan ka puntas kayo, anak, kung mo na imong batasan. Mo na mag-practice ta nga igsuon, mo nang nanabang punta nga maayo unta ng mga balay. Dili yun ingong nindoton kayo, kayo umtay kwarta. May na lang makatarong-tarong tagjutay sa ilang higdaanan, ilang salog, ilang bongbong, di na kayo mo salisi, ang iro sa di sa buditsog-sod, ug ang atop dili na unta inig-uwan, ritso da yung agas, nanabang ta ana, kay igsuon lagi. O nang dunay niingon ako, pader, 60 raman na ang imong tabangan, o niya, 140 man day na ang, kanana ang, nang-apply, siya pwede ipadayo na lang na nimong si Tio, pader, ni ana, ako sa una-una nako mo palit bagyog ka ni siya padayono ni nako. Pero gabi pag birthday nako, ako mong gisgutan nga akong padayonon ang pagtabang aning 140 nga nang-apply kanila sang 140. Ayaw na lang tong uban. Wa na tay dawaton. So good karon hangtod sunod na kong birthday paningkamutan nako nga kuan gid na ayo-ayo gid na, pero unahon ko tong 60 katong labing kuan gyud, labing
lisod. Mo ni akong instruction sa atong mga panday, pangitaon gitong 10 lisod niya unahon ang 60 niya human dayon isunod tong arang-arang lagjutay katong bungbong ray problema, salog ray problema, pero ang atop arang-arang ayaw sa tog unaha, pero kana yung all of the above, atop, bungbong, salog, portig yung lisura unaha na. Ambot lang sa kaning atong mga panday ug mao ba na ilang gibuhat, ipaawahi na lang ng mga tagsa nalay ayuhonon ba ana, pero atop importante kayo kay sige guwan to man sana siya. Sige, ato ning padayonon. Ingon ko, sige, atong padayonon. Gabi, akong giingon, mo average ni siya og tag 30,000 ang atong repair sa mga balay. Kay mudagan man ay usay mo abot rag 20,000, nasa mo abot dol-dol 40,000, labi na gyud hole gyud nga balay atong bungkagon kay pertig yung gubauna nya atong patukuran og arang-arang moabot tag mga 40, abot pa gani dol-dol 50. Dana na sa sohol sa atong mga panday. So labor og materials ana. So naay niingon ako gabi nga, Father, mutampo o niya ako akong hatag pilag ito'y average, Father, nako 30,000 ana. So kamong mangigsoon ihatag na inyong 30 dire. Ang 60 ako na maangkon man na sa sitiyo ang 60. Kadtong 80 kabalay nga wapay ni angkon ala tagay kon yung tag 30,000 kay ako nang ato nang ayohon og padayon. Ngano man kay kining atong lumalabay nga kinabuhi dinhis kalibutan kun gamito nato sa pag-inigsuunay sa usag-usa, anha diha ta mahimong qualified nga mosakas langit. Natanawas unang pagbasa si Antioco, hari siya. Ang iyang gibuhat siging kanang iyang sulngon o iyang buntugon ang iyang mga kaaway, panguhaon pagid niya ang ilang mga bahandi. Niabot yung panahon nga gikontra siya sa Ginoo, ang iyang mga gipangsulong wa na siya kapildi, sige na siya kapildi. Mismo ang Jerusalem, ang mga Hudiyo nakapildi na niya, purti niyang guula. Hapit na siya mamatay niya, naghunahuna siya nganong naingon ani mani, nakaamgo din siya tungod ay ni sa akong pagpanamastamas sa templo sa Ginoo ug sa way igong hinungdan gipamatay nako ang mga tao. Katong 7 ka managsuon nga lalaki nga usa ka inahan, iya gutong gipatay nga wa man gitoy inungdan ang pagkaon raman jug baboy maoy gibalibaran ato, iya yung gipatay. Karon nakaamgo na siya, nagtakilid in taon siyang naghigda pero di katog ngayon siya hapit na ko mamatay. Kanay siguro gini siyang maimperno, pero mura masag nagmahay, mura siyag nagbasol ba, mura siyag naghinulsol. Inyong paminaw malangit ka ni basin kaya gikinahanglan sa Ginoo ang paghinulsol man, ang pag-ilaman nga kita sad-an nga kining atong pagkadawo, kining atong pagkamaterialistik, kining atong gugmas kwarta, muhatod ay ni nato ngadtos kamatayon nga dayon. Muna kamong gasigig tigom sa kwarta, pagbantay mga patyuno na mo, mura mong si Antioco. Pero kamong gasigig panghatag sa kwarta, congratulations, pwede na mo mamatay din his kalibutan, aron makasod na mos permanente nga kinabuhi dito sa langit. Kaning na naggubat karon ang kahakog nila sa gahom, ang kahakog nila ng bahandi, siging gubat, siging patay anang mga taong inosente sa mas gibuhat ni Antioco, Hari Antioco. Moabot yung panahon maghigda mong di katog o makaamgo na mo nga dili di ay permanente ang kinabuhi dinhi. Nya inigabot na ng panahon na tulisukon mo sa inyong tanlag sa mga dugo nganing agas, labinas dugo sa mga inosinting mga bata, inosinting mga civilians, apil pa ang mga masakiton nga nangamatay sa inyong kabuang aning gubat nga wa mo ila nga lumalabay ra gid ta aning kalibutana. Kamo sang siging pangural anang inyong balay nga ang inyong silingan purti na ng tubig diha kay di na kaagi ang tubig.
nalumsa na sila sa tubig, wa na sila klaro kahigdaan, pagbantay mo, magtakilid yun mo nga di nakatob, ug maghingutas na mo, makaamgo mo nga, padong na mosud nga way pagkamatay ug kalayong di mamatay. Dili ni pagpanghadlok ha, usa ni siya kakamatuoran nga gisulti ni Kristo. Gilingay mong tupad sa katapusang higayon, hingna may gidi ay mamalit kitag slat. Napa atong SBF dag kaning atong kumbento ato manang bag-ong gibalik. Nanatay halin nga 1,059 ka slots, pero naapay 58,941 slots nga tag 500 pesos per slot para na sa kumbento, para na sa simbahan. Pakpakan nato ang namalit niini. Salamat kayo. Ang ato sang disap para atong mapalit niya ang yuta og tiwas, karon na ra baning Lunes nato bayaran ang katong duha ka igsuon, kay maumantoy ipauna lang usa og fully paid unya ang maguwang kinamagwangan kay tulong na sila diha. Sugot lang kuno siya og atong padayonon ang installment. So makabayad naman ta sa duha, ato sa nang lahuson, pero naapatay gihimo naman atong 170 ang atong slots diha nga disap, naapay 29 slots, 141 na ang atong halin, naapay 29 slots nga available. Lalahusan na lang sa ninyog palit aron atong magamit sa ato dinhing mga proyekto. Ato sang pakpakan ang namalit niini. Salamat kayo. So kining tanan mga igsuon nga atong gibuhat, way laing tumong aron mapakita ang atong panag-inigsuonay. Unsa may makaguba sa pagkamanagsuon, ang ato gyung paghigugma aning kinabuhia nga lumalabay, ug ang paghigugma aning mga bahandi ug mga butang nga lumalabay sama anang kwarta. Sa atong tubag sa Salmo ni ingonta, magsadya ako sa imong kaluwasan o Ginoo. So ang kaluwasan nato naas Ginoo, wa sa kwarta, wa sa balay, wa sa yuta, wa aning atong mga gahom o kining atong mga positions o mga titulos kalibutan, kay pulos ni sila lumalabay. Pero dunay permanente o ginaot unta to atas langit. Wa nay mga minyo didto, wa na didto'y mga lulog-lula, pulos na ta managsuon. Manindog na ta mga igsuon.